Pertingit-ngita sa kalsada ug kinahanglan pa nga pasigaon ang headlight sa sakyanan ug mogamit og flashlight sanglit walay street light kung asa nahitabo ang landslide sa sitio Malambago, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte kagabi. Base sa report sa kapulisan sa Davao del Norte, girespondihan sa mga pulis nga miyembro sa Revitalized Police sa barangay ang nahitabong landslide aron mapadaplin ang mga nagharang sa kalsada ug maasikaso ang mga stranded nga mga motorista. Subay sa video nga gipost sa PCR Davnor PMFC page, nagsubay pa sa kalsada ang tubig ug naapay dagkong punuan sa kahoy ang nakaharang sa kalsada. Dili basta-bastang maagian ang lugar tungod sa kadelikado sa pagdahili sa yuta. Naapay sakyanan nga wala makalaho sa destinasyon ug bisan mga motorsiklo maglisod usab og agi. Hinoon walay gi-report nga naay natabunan sa landslide. Gawas lang sa hasol nga hatod niini sa mga motorista. Nagpahigayon sab dayon og clearing operation sa lugar.